Gibaliwala lang sa magtiayong PWDs ang mga kantsaw ug negatibong komentaryo aron paghatag og inspirasyon sa tanan. Nya si bisan kinsa may katungod usab nga mahigugma ug maminyo. Apan gawas sa kakuliang pisikal, nag-atubang usab sila karon og hagit nga posibleng mawad-an sila og trabaho. Atong sayra ng ilang istorya sa RTV Presents, niluan Mayron Dina. Niadtong Sabado, hingpit nga gisilyuhan nila ni Godfrey Pakibot ug Irish Barikit ang tulo ka tuig nilang relasyon, pinaagi sa pagpanumpa at ubangan sa altar. Kini taliwa sa mga kansyaw ug sungog tungod sa kakulian nila sa panglawas. Palangin Ginoo ang mga alagad si Godfrey, Irish, aron makapaton sila Sa St. Augustine de Hippo Parish, sa Langtad sa Dakbayan sa Naga, gisaulog ang kasal tungod kay lumad nga taga-Naga si Irish o gisaksihan sa mga sakop sa pamilya ug mga suod nilang higala. Human sa kasal, dinhi sa panimay sa mga ginikanan ni Godfrey sa Suong Center sa Barangay Mactan, nag-ipon ang bag-ong magtiayon. Matod ni Godfrey, nagsugod ang ilang relasyon. Humaniya maila-ila si Irish atol sa usa ka monthly meeting sa association sa mga PWDs diin pareho silang aktibo niadtong Abril 2016. So wala pa ko kaklaro sa iyang face. So layo pa ako siyang gisingitan ako ng mga friends, mga kuyob niya nga i-regards ko ana. Nyawa man siya ni-response. Dito yung mga love at first sight doon, ha? Ambot lang kayo, kalit naman to siya. Gaan akong dughan mo may. Wala man ko niya, kay bugal-bugal doon man siya. Mas amang ka na-develop niya? Mga month after siguro ato, mga 1 month kapin na, mga text-text, ana, mga to, hantod na on and off, dayon, hantod na seryoso. 2 anyos si Godfrey, dihang gitakbuyan sa polio, hinungdan nga dependent siya sa wheelchair ug pag-alalay sa iyang mga kabanay. Apan graduado siya sa kursong Bachelor of Science in Computer Science ug kasamtangang usa sa mga casual employee sa home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang si Irish, gipanganak nga buktot ug kasamtangang nagtrabaho sa City Local Civil Registrar isip usa ka job order employee. Sama sa ubang mga magtiayon, nangandoy usab silang magkaanak. Niyang niya ko niya tulo. Kanya? Ambot niya. Huwag man siya nitinok. Okay. Unya sad natin ikabuhi sa tulo. Kung magpabilin ni sa LGU, makabuhi gid. Okay ra ako usa. Dili pwede tulo. Ginoo ra magigo nga kung pila jud mausa, maduha or matulo, more than 3. Apan aminado silang dili ingon ni ana kasayon ang pagsugod og pamilya, ilabi na kay silang duha parehong namiligrong mawagtangan og trabaho. Si Irish kutob na lang sa Mayo 31 isip job order employee. Samtang si Godfrey kutob na lang usab sa Hunyo 30 ang pagtrabaho isip casual employee sa home care facility sa Dakbayan tungod kay muhulip na ang bag-ong administrasyon. Ang akong kabalakaan mo tangtang ni sa mong trabaho. So, maproblema or madlo kung unsay among ikapalit o gatas pohon, makaanak niya. Wala mi source of income gawa sa pagbanarbaho sa City Hall. Kasamtangang may 1,943 ka mga job order employees ang Lapu-Lapu City Hall, 654 ka mga casual employees, 90 ka mga co-terminus, 655 ka mga regular employees, ug 16 ka mga elective positions. Sa pagkakaroon na humana ang accounting of personnel dinhi sa Lapu-Lapu City Hall, kabahin kini sa giumol nga transition team alang unya sa turnover ngadto na sa bag-ong administrasyon. Gitataw ni Mayor-elect Ahong Chan nga ubay-ubay gayod sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall, ilabi na sa mga job order employees ang namiligrong dili na makatrabaho pagbalik. Samtang ma-reassign usab sa laing mga posisyon ang ubang mga regular employees. Kung performing lang gid sila mga offices, no? Ato gid silang i-retain
as long na dili sila actively nag-campaign against nato, no? Kay maka-demoralize man sana sa ato ang mga dumadapig, no? Sila grabe nilang attack na to, na-retain sila. Gipasalig hinuon sa bagong napiling mayor nga andam ang iyang administrasyon pagtabang sa mga PWDs aron sila makatrabaho o baka pabiling makatrabaho sa City Hall. Ang ato lang, kung nag-focus lang gid sila silang trabaho, wala sila mag-apil-apil sa politika, we can assure them na to retain. Especially for the PWDs, no? Sa inyong mention na ang mga PWDs na balaka sila, nagina sa atong programa sa atong panggoberno nga tagaan ginato sila kay giyunan nga makatrabaho, nga makatabang ta nila. Kung nabalaka ang kasagaran sa mga job order employees sa Lapu-Lapu City Hall sa kaugmao nila sa panarbaho ning pagsugod na unya sa bagong administrasyon sa Hulyo 1. Mas doble ang gibating kabalaka sa mga PWDs, sama nila ni Irish o Godfrey nga may kakulian ng daan sa panglawas. Uba ni Godfrey Rilien, Renante Quiñones, Jovel Obiso ug Lian Senkulan. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.